67 sa 97 ka mga kaso nga nagpositibo sa COVID-19 kagahapong adlaw nagagikan sa mga subdivisions ug mga condominiums. Department of Interior and Local Government muhayar og mga contact tracer kapin sa gatos kanila idestino sa dakbayan sa Sugbo. Subay niini Cebu City Police Office nang hinaot nga mosayo-sayo na ang oras sa curfew aron mapugngan ang paglakaw-lakaw sa lawom na nga kagabhion. Si Chelo Valiena sa report. Sa talaan sa Department of Health, Region 7 kagahapong adlaw, adunay 97 ka bag-ong kaso ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo. Tungod diini misaka na ngadto sa 12,116 ka mga kaso ug misaka na sa 1,051 ang active cases. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations, nga 67 sa 97 kabag-ong kaso kagahapon mga arang-arangan, subay usab sa nadawat nga taho sa kapulisan. Ingon usab niini ang paghulagway ni Konsehal Joel Garganera, Pangulo sa Emergency Operations Center. Una sa mga condominiums and subdivisions ang mga nag-positive. So it means naa sa mga higher echelon or mas na luag-luag nga kahimtang ang mga nag-positive. They can survive na sa ilang kaugalingong balay. Pero pag is na nato sa atong restrictions nato pag Disyembre mo na silang nakabuhig turil. No, parte dire ana mo na karon daghan kay kaso. Samtang duha ka barangay hall karon ang gi-lockdown, human pipila sa ilang mga kawani nagpositibo sa COVID-19. Nagdumili pagbutiyag si Garganera kung unsa kini nga mga barangay apan miawhag sa publiko nga likayan una ang pagbisita sa mga barangay hall nga gi-cordon. Kana mga barangay hall gani nga makita nimo nga nay yellow nga kuan, wa man tay gila. Ato man day nang ikuan, ato man day nang butangan gina. That is a preventive measures man na siya. Gipahibaw usab ni Garganera nga nagpahibaw na kaniya si Attorney Ian Kenneth Lucero, OIC Cebu City Director sa Department of Interior and Local Government, nga 130 ngadto sa 150 ka contact tracers nga i-hire madestino unya sa dakbayan sa Sugbo. Hinuon ang mga contact tracers sa kapulisan kaniadto, gitinguha usab nga ibalik. Ipasusi ni Parilla ang pipila kadapit sa Barangay Apas o sa Barangay Guba. Diindaghan gihapon ang nagkaraoke panahon sa ting online class nga dayag kaayong kalapasan sa ordinansa sa dakbayan. Doon natin nadawat in the area dire dapit sa Apas o dapit sa Guba, no? So ato ning padalhan and then we also ask the help of the barangay officials. Gipahibaw usab ni Parilla nga taas ang posibilidad nga mausab ang oras sa curfew gikan sa alas 11 sa gabi ngadto na sa alas 10. Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.